Saging. Nah. Agad. Guys, welcome back to our YouTube channel. To this video guys, maghimo tag snacks no. Saging nga, butangan na tog asukar guys. Minatamis na saging. Amo ning merinda sa una katong dito pa mi sa province of Bareilly. So, first step guys, magpabukal ta og tubig, no? Na mag-antag kuan kanang usa ka mag og tunga nga tubig, no? Na ikaw na. Then ato lang na pabukalon guys. Ato na ni siyang pabukalon before ato i-add ang asukar. Well, nag-wait na guys nga mabukal, maghiwa ta sa tong saging. So guys, nakoy saging, ato laning panitan, no? Panitan na to. Na. Lami kay ni gikan sa Bareilly, Ate Joy, dara ang saging. Slice lang na to og ingon ani guys. Pwede ra na dili slice-on pod pero mas ganahan ko slice-on kay ma-absorb tanan, no? Pero sa slice-on lang ko ni tanan. Dayon ato na ning i-add sa ato ang gipabukalan dito. Sayon ra kay ni tanan guys, kaya ra ni kay ninyo. Nya lami po ni siya labi na karon nga weekend, no? Na tong bowl oh. Na. So ako lang slice on tanan unya balik ta ini ka add nako sa asukar, no? So guys, nibukal na ato ang tubig. This time i-add na ato ang asukar para ma-melt siya, no? Diretso nya okay kaya guys, no? Nailain yung kayo. So guys, ni-melt na ang asukar. This time i-add na nato ang ato ang saging na sauce. Na guys. Ito lang yung luto ng saging guys. Then mawa na po niya ang liquid mo, reduce po ni siya. So tabunan na ako, balik lang tayo man. Subscribe yun. Tatayo Pau. Oh, kana. Check na to guys, no? Kaya ni bukal na po ni siya na. Yay! Itong kay ukayon guys. Check lang na to time to time ha, kaya basig mudukot na patay. Oh. Pit na ni maluto. Dali ra kay ni snack ngaon taro na ning saging. Manam tag binignit kanina pod. Sobra na binignit yung saging ha. Katong wa pa naka-subscribe diha guys. Happy na ta 4,000. Subscribe na diha sa mga bagong viewers. Welcome. Sa mga viewers na to diha. Og subscriber, welcome back ninyo guys. Daghang salamat sa inyong pagsuporta sa atong gamay nga channel, no? Tatay Upaw. Napatay Facebook page guys. Tatay Upaw gihapon. Puti nga logo maora. I-follow po ninyo guys, no? Mag-upload po ta dito og mga reels og content pohon, ha? So, hapit na tong saging nga tamis. Minatamis nga saging. Paborito ni nako pag kagamay nako dito pa sa Bareilly, magluto akong mama ni. Shout out Mama Herme, shout out. Sige, ato lang tabunan og i-continue na tong pagluto. So guys, after 5 minutes, mao na ni bukal pa kayo. Umot king saging dire. O luto na ning kon guys. Kakuwang paggamay ang saging. Pwede ninyo dili i-slice. Ko lang i-slice kay para mas dali ang pagkaluto. So ato lang pahubas gamay iya, pahubso na nato gamay iya kon guys. Kanang sane sabaw. Oh guys, mag-add pa day ko salt gamay, pinch lang na salt, no? Para pang balance lang ba. Duha ka pinch. Ha. Mix. Lara sayon ra kay tanan. Pwede ninyo sundon. Kinsay nakakaon na ni guys, comment down below kuno be. Kung nakakaon na baka ingon ani nga kuan pagkaluto. Simple ra ba? No? Comment down below kung kinsa tong nakakaon aning saging natong sabang tawag guro ni saging ha. Okay, continue lang na ko gamay ang pagluto guys. Buna na to. So guys, after 10 minutes, no?
mauna ni ang atong saging, luto na ni guys. Dali na kayong luto. Oh, hawa. Ni kaon ta ni guys. So guys, mauna ni ang atong minatamis nga saging, no? Pero yung tamisa. Good. So guys, daghang salamat sa inyong pagtanaw guys. Dira ta kutob ug ayaw mo kalimot pag-subscribe. Saka wala pa naka-subscribe. Sa atong mga subscriber dadahaan, daghan kay salamat ninyo. Hapit na ta mo 4,000 subscriber guys. Daghang salamat sa inyong tanan. Oh, bye for now. God bless.